Magsugo na kong luto sa ako ang kanon ng buntaga. Ako na sa niyang itanom siya sa yuta. Ako na sa siyang relax. Sarap. Hello? Mga oras to? Kani may ako Di gini mawa ang kapino sa pagpamahaw. Hindi may timo, mamahaw, ang ikat. Bisa kausa lang, okay na kayo ko. Sa makainom ng kukat. Kaya isa sa tanang panahon nga, imuning buhaton kayo kada sa itong lawas no. Kani ako na siya. Sa Ginoo. Natay blessing, natay kabuntagon. Kini atong pangayoon kanina sa Ginoo. Aman nga slide ako nakasampit kanimo sa lain na sa mga adlaw nga imong gihatag kanimo amahan. Nga kaming tanan nga nagkinahanglan kanimo sa diin dapit sa tibuok kalibutan nga unta ikaw amahan maghatag ka namo og maayong kondisyon sa palawas, safety o sa mag-blessing imong gihatag ka namo amahan nga ikaw nag-uban usab ka namo sa matag adlaw sa matag katawhan sa mga problema nga ikaw anaa nagtaliwala ka namo. Ikaw nagahatag ka namo og kusog nga mobangon sa bisan unsa nga mga pagsuway o mga lisdanan sa among kinabuhi amahan. Ikaw lamang ang maghahatag ka namo og kahayag. Ikaw lamang ang naghatag ka namo og kusog. O ikaw lamang ang magatabang ka namo nga magkahiusa diha kanimo. Kini among pasalamatan, labi na sa grasya nga ni karon sa kong atubangan naman may makatambal sa panginahanglan sa mga panglawas. Aron maatubang sa mga lain na usab nga obligasyon kay adlaw nga ikaw unta magubad ka namo. Nga safety usab kaming tanan sa akong pamilya, sa akong atawhan, sa tanan nga imong mga binuhat dis kalibutan naman. Kini among pasalamatan diha kanimo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Thank you, mga unata. Dali na dong!